ma-ulawon nga mag-aawit. Wa damha nga mapili isip usa sa mga morepresentar sa atong nasud alang sa umaabot nga World Championships of Performing Arts kung WCOPA 2023. Ani ang report. Kahit na itago pa, kahit na ilihim pa, kita ko sa iyong mata. Wa man malakip sa bisag unsa mga national singing contest, kining mag-aawit nga taga Butuan City apan usa siya sa mga napiling makigtigi sa giulagway nga Talent Olympics ang World Championships of Performing Arts. Siya si Sheila May Saburdo, usa ka biomedical engineer kinsa wa magdahom nga makasud sa audition sa WCOPA 2023. Unexpected na nakuha ko. So, kasi nag-audition ko, murag wala lang bitahon. I just want to try. So gitry lang jud na ako and then nakapasa. Way kabutangan siyang kalipay, human masayod nga siya ang morepresent sa nasud sa vocal solo category sa WCOPA. Apan mamahimo na lang niyang makabot ang iyang pangandoy nga makahatag og dungog sa atong nasud, pinaagi sa suporta nato mga Pinoy, maong Sa mga gusto pod mo support, thank you very much for whatever assistance you may extend to me or to the other delegates. We can reach on our emails or sa among mga Facebook account, and unta na you can show somehow na how beautiful and talented the Filipino people are. si Sheila May mipakasama sa Subo nga iyang second home human makapuyo dinhi sulod sa pipila ka katuigan. Ang WCOPA 2023 ipahigayon karong Hulyo 28 hangtod na sa Agosto 6 ning tuiga didto sa California, USA. Uban ni Rod Prado, ako si Orchid Sarpinkaw para sa GMA Regional TV Live.